Hi guys, mag-anag tayo guys, kalami kay kaog anagon guys. Mao siya guys, oh. Mas lami siya pag dili ahat. Init kayo guys. Ato sa niyang ato ni siyang pasensya na guys, kay aso kayo. Dira guys, maluto na mo ni siya. Kini ato ni siyang ipang sugnod. Atong butangag uling para siya mo baga guys, kaya na to siya isugnod ang mais guys. Asa kayo mag-anag. Dahan ba kayong iring pag mo kapoya po niya ang iring guys. Asa mo kaog anagon. Ano nga kayo mag-anag pa ko. Ang palibot guys, hayag kaayo. Mani mong palibot dire.